Ito mga bay, nasubang isda. Aha. Sinubang isda karon bay, dan doon ay mangga. Asa naman na? Ang butog, asa na mo mga kaubang gani harami sigig tawag kapag yun ni Anhi. Kapoy na sigig tawag ani mga tigulang. Ngaon tanin yung mga bay. Kumusta man mo intawon din sa inyong mga nahimutangan karong mga panahon na inaot nga maayo ang inyong mga panglawas kanunay. Bahala nag unsa ni di na ta managad aning mga problema mga bay basta part na gid na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kanang mga problema di kita mabuhi kung wa man kitay mga hunahunahon nga mga problema. So ato na lang hunahunahon nga normal lang gid na sa atong kinabuhi. Na-enjoy lang gid nato atong kaugalingon kanunay. Tagpila man ta ani bay? Pila ta ka bukduay? 8 bay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agoy, tagduduha lang kita ani sobra pa bay. Sige bay. Kan makaita buyag bay. Murag na paratanin ako bay ba? Paniti lang bay, murag nadaghanan ra ginig asin bay. Naunta. Hinta na ba si Lolo kung nangaon na ba ta? Wala pa. Inya si Mama suko kay siya kay mahok ko no. Naganahan na ba kay siya ang isdaan? Muna ganun siya. Wala ina lang sila sa bango. Masa man na ay? Pero pagkataon, nani. Naon pa rin yung mga bay. Buya-buya, gumit kay bay. Mangga bay. Tanong ko ba, wala ko kapituranin. Sure ba? Ang buwi-buwi na pupunta ko sa mga kauban. Doon, mga antan ninyo. Naamay kuan bay o naamay kuan bay. Nari lang sila pakita bay. Kaunta bay. Mangga bay. Isda bay. Sinog ba bay? Amo ang gimong pizza ang isda bay. Ngaon ta ninyo. Dunay mangga. Plito, na ripsy. Dali lang nakot butang bay. Pila ka buking unani ba? Bahino na to bi. Suot na to sa may unani ba? Ate lang bay, ayun na, hindi ko ano. Ha? Wala ko diri. Ay, nag-sulod. Hindi ko alam. Si Ate Lambi, ispat na si Ate Lambi. Kaon mo kita karon. Dugay man kay sila gud mo ni. Pag-iwan. Ha? Si Ate Lambi lang si Prate. Mukha ada. Allah. Naman ay mukha mas dilang biyan ni mga naibiyak. Hindi mo kaon. Mukha siya ani. Ini may ego ni. Kita ato ang duha diri ba? Sila ato na ning pagtaksan sila. Dahil bahin ang ilang inahan aning ko ano. Ano daw? Nag-G's lang ang kuan takal. Bahin-bahin. Parang angay ba? Huwag magmahay. Bahin sa mga katigayunan. Bahay sa Katigayunan. Pila ka buok sila? Si Irene, si Hazel, si Rona, si Ate Lisa, sa Tilambi. Tilambi yung may takip. Tuwa na ni sobra ba? Para tra ka ayo? Wala. Irene, Tian, Irene, Rona, Lisa. Sino ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan na. Sakto ba? Wala na ba? Tuwa na ni ba? Magdagdag ko man lang. Laan pa na ito dito. Ilaha ba? May din nga ni ba? Pero way mo. Masa naman ka? Nabunda naman ka diya. Kuha ko sa kuwan. Sili. Mga unta mga bay. Ginawa di Ate Ruche. Ginawan ako. Kaya basig matukan tayo nun ba?
Nga sa isda, oy. Buyag-buyag. Lang tayo, taba. Nagnyalaganan na ako uyab, no? Or ayos lang. Inahan na ba kay si tatay ani isda ani? Sige, check pasugban ako ani. Taba. Balay. Asa namang uban oy? Ako buhok. Sa lubo. Lagi uban yung lumot ba? Nagal na kaya kung Ay, yung kaon, dili magulat ang pagkaon sa mga tao. mo bitaw ingon ko kaon nagdagutom na kayo. Sa nang orasa, stress 20 na sa kahaponon. Pilipinas na ni hapon na. Kita na ni udto pa. Di ko kayo sila dito. Kay birthday pa mong magulang. Pila magbong isuon bay? 8. Ah, daghanan ninyo bay oy. 8 May. Kami bay. 8 May, 4 ang laki, 4 ang bay. Uy, tunga bay. Oo, laki. Kami bay. Pura buyag bay, pulo mi kabuk bay. Mayo na lang nawala. Namatay ang usa bay. Siyam na lang mi bay. Namatay ako po na mo. Apa rin sige daita bay. Ah, siyam mo, kami pulo. Dayo namin yung atanan bay. Kami wala. Nakapay na wala pa namin. Kami sa pila man katuig ang tinuburan niyo bay? Ang kinukuran, 27 na ba? Uy, dara na di pud bay no? Kaya ang nangod na ako na sunsa ko wala naman siya ka 34, bakla namin yun. Dara na di kay kag pag umangkon bay. Ang lagi. Buyag bay. Kuha pila ka pag umangkon ako ha? 2 Tulo. 4 ka pag umangkon ako Ako bay. daghan na. Naanak ko kuan. Pag-umangkon sa anak ko mong pag-umangkon. Sa ako alang tinuod bay ha nga isuon. Bata ka po. Pero sa tibuok mga igagawan bay wa na di na may hapay. Di na may hap. Sa ako alang isuon. Suya. Malbi. Na. Pati hindi. Yan na siya. Sino ba amal? Sino ba din? Akin. Shilipnin. Sa kung isuon pinakabok na minyo katong mubuangan mo kaman sila ano. Hoy kaduha man ko bay, katulo man unta ko bay. Sunod na ko bay. Naa sa duha ka anak bay. Tulo man to bay namatay man usa. Na lang bay. Anya ang sunod niya bay na puy do ka buk anak bay. Pat na bay. Ah, 5 lagi ka buk umangkon ako bay. Kudaghan. Sa panganay na mo ba, kaduha nga mag-asawa, ay kaduha nga ninyo. Ako lang asawa, upat ng magdabok anak. Duha ang babae, duha ang lalaki. So, kana siya karon na bunyo na kanan. Ang isa, walay anak. Ang tulo, na ay anak. Sa ikaduhang asawa niya bay, wala siya. Tulong ka mo anak. Oh. Daghan ako'y Kana na dai ni Daghan ko. wa pa kay apo bay. naalalagin bay. Lula na po ka bay? Lula na ko, bay. Sayuan na to malula ani bay oy. Ala parata kay bay na kana ni kasi. Naanak ko lula, anak ko ako sa ano. Tapos, ang ikaduha nga mo na isuon, kada sa panganay, sa anak, babae. Tapos, ang isa kabuk. Bali na anak kay pag umangkon bay nga naminyo na bay. Naa, panganay na, anak sa panganay na mo lalaki. Pila na kabuk apo ni mo lula? 1, 2, Lah, 3, lah. 4, 5, 6, Kadamo ba? 6, 7. Dito Bay. Pila na kabuk imong apo bay? Oo. Katako na ba bay oy? Dito ba eh? Daghan ako. Kahanan dai ni mo ka buyag bay no? Samantala ang lula day. Unya day, ang lula Wala day. pa. Mura pa mag-isuon sa imong mga apo bay.
Ang lola murag igsuon sa mga apo. Bata pa kayo. Unya nanay mga apo. Bay, biruin mo bay. Ito bay, nanay pito ka buk apo bay. Mura na siya igsuon sa iyang mga apo bay. Pastilan yun. Sayo man kayo ng Sayo lang. Sayo man kayo ng ulag ang atong mga kuan, mga hiniktan. Mga unta ninyo mga bay, oy. Pastilan ang kinabuhi sa tao. Ingon gani sa Biblia nga go to the earth and multiply. multiply. At tinuod yun dahil na. Tinuod yun dahil na. Masinundanon yun kayo mo. Ganon lagi. Mga buutan kayo mo. Nga mga manulundon sa atong labaw nga makabugahom sa nga tanan. O giingon nga go to the earth and multiply. Inyo kang gisunod. Mga buutan kayo mong dagpo. Wala pa ang mga kauban mga bay. Nagsugba mi og lupoy nga isda. No? Lupoy ba ni sa ato bay? Buto ako kailan ni bay? Sa yung klase ng isda. Naman tayo ingon na ani bay pero pula man to siya no. Sa dagat, Ngayon sa ato. tubig man sa tuak, nagakuan. Naday lapok bay? Batong Naisda tubig sa lang. lapok. Mga Itong mala, haluan. mga haluan, mga haluan pantat bay. Kaon kag pantat bay? Bahala ka da. Yung pantat, yung kaluhalwan. Ah, kaon ko tanan bay oy. Kaon bitin, kaon maral, kaon Tanan jud. tanan bay. Kaon og bitin, kaon og maral, Wala, kaon wala. og milo. Ay lalo na katong usang ngabitin. Asa ato bay? Katong pugok ay mubo ngabitin. Agoy! Murag lahi yun ang bitin na bay ba? Bitin naman sa banid bay. Sugan. Sa ano butag amo nang katawa mo. Suko na sila malabuan nilang katawa bay. Ay gara-gara di asin katawa nga. Di na naman sila musugot yung malabuan nilang katawa bay. Masuko gina sila bay. Nahina gina katawa bay. Kulami kay katawa bay no? Mo katawa. Pawala sa stress ba? Ay ang dili ng katawa ba, dili ng tigulang ba? Kaon kag bakbak bay sa basakan bay. Kung nagkaon na ba? Nalami kay adobo na ginabay. Bakbak sa basakan bay. Daw na mambakbak ni bay. Ni alagi bay. Ikaw makatawa lang mo pag naluto na ba, makita na ko. Katawa lang ko kalagay pusing ba? Lagi bay, na mo tikangkang bay, na mo tikungkong bay. Lahi-lahi pusing ang bakbak pero lami kay kaunon bay. Akong papa lami kay muluto ana mo adobo ana bay. Halang-halangan pagid niya bay, alami alagi bay. Ako man suong lalaki kaon. Wa akong papa. Kaon ko tanan bay para makabalo ko unsa ang mga pagkauna bay. Tilaw-tilaw lang bay ba? Tilaw-tilaw lang. Para di ta mahibuong sa mga pagkaon bay ba? Sama sa ilang mga pagkaon din, lain-lain lang. Naglaglag ka. Tilaw kita para di. Na mama. Inshallah. Kadto lang bay, tawag na ko bay, pa humagungit.